Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, yun! Atong tagtagtag. Ay, maayong hapon sa mga kaigsuunan natong mga Bisaya sa Luzon, Visayas sa Mindanao. Lakip na ang atong mga OFWs, overseas sa Filipino workers. Ako inyong higalas kang inanaljo bendiho o igsuong Bisaya gyud ang bago ninyong makauban na magatod kaninyo og inspirasyon, serbisyo publiko og siyempre good vibes. Ug sa atong mga kaigsuunan na Chinese ug sa mga nakiselebrate na pod sa pagsaulog sa Chinese Lunar Calendar, Gong Si Fa Kai, Happy New Year! Hong Bao Na Lai, red envelope please. Karong hapon na, mga ka-BG Gapadayon gyapon ang atong Operation Tabang sa atong mga kaigsuunang na biktima sa Bagyong Odette ug ang pagkapud-apod sa Bisaya Gyud BG Party List 108 ug Insurance ID. Din kini kapartner nato ang Cocogen. So puno ta serbisyo publiko karon, inspirasyon o good vibes ang among ihatod kaninyo karong hapon. Dinilang sa Bisaya gyud na inyo pong mapaminawan sa mga RMN networks sa DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao, DXMB 648 RMN Malaybalay, o makitan po sa RMN social media platforms, Bisaya Gyud Facebook page, Bisaya Gyud Surigao del Norte Facebook page. Good news sa tanan, sa mga gusto og load diha, rundo na mo'y siyempre kining magamit nga pang text o pang internet, muhatag ta og 100 peso worth na load kini para sa pinakaunang 20 lucky winners. 10 lucky winners sa Globe subscribers og 10 lucky winners pod sa mga smart subscribers. So i-text lang ang inyong pangalan o ang inyong address sa 0908-850-1364 sa smart, 0917-848-6469 sa Globe, o pwede po i-comment ang inyong pangalan, probinsya o cellphone na number sa Bisaya Gyud Facebook page. Alright, sa mga gusto buhatag og tabang sa atong mga kaigsuunang na biktima ni Bagyong Odette, ang Bisaya Gyud gadawat og cash o kining in-kind donation. Kami dayon ang mohatod diini ngadto sa atong mga kaigsuunang labihan gyud nanginahanglan karon. For cash donation, mahimo ninyong i-send sa GCash number 0935 555 8015 para pod sa mga gustong buhatag og sanina o guban pa o mga hygiene kits, pwede ninyong ihatod yung hinabang sa mga sumusunod nga mga drop-off centers. BG Office sa Manila, DBP Road, Manoyo 2 Las Piñas, Cagayan de Oro City, Villa Ernesto Subdivision Phase 1 sa Gusa, Cagayan de Oro City, Safer River Life Saver Foundation, Liceo de Cagayan University, Carmen, Cagayan de Oro, Philippine Institute of Civil Engineers, Bulwa sa Cagayan de Oro, nakig-alayon usab sa Bisaya Gyud ang Beauty Beyond Borders ni Dr. Ivy Teo sa Ivy Clinic. Gadawat po sila og in-kind donation sa second floor, Burgos Park Building, Forbes Town Road, BGC, Taguig, Makati. O pwede pong tawagan si Miss Ami sa numero 0998-290-0483. Kusbo na ko 0998-290-0483. Mga ka-BG, sa panahon sa kalisod, labaw na sa nasinating katalagman. Kinsa pa may magtinabangay, magkahiusat na mga Bisaya gyud Magsugod na ta sa mga ratsada sa balita. Take it away, Jay!
Sa Region 7, subay sa tigom ng gipasiugdahan sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas, IATF Visayas, o sa Project Balikbuhay, ang mga transport terminal sa Metro Cebu, gitanaw karon isip dugang vaccination sites aron sa pagpakusog sa mga paringkamot sa pagbakuna. Matud kang Dr. Mary Jean Loreche, DOH-7 Chief Pathologist ug spokesperson for the Visayas. Ang COVID-19 Vaccination Operations Center nagtumong nga madungagan ang accessibility sa pamakuna ngadto sa kadaghanang katawan ug mahimong mas dali nga magamit sa mga driver, ilang mga katabang, ang publiko ug ang usab ang ilang mga pamilya. Sa pagkakaroon, ang mga vaccination sites nahimutang sulod sa mga shopping malls, eskwelahan ug gymnasium. Sa Region 10, sa pagtubag sa mga pahinanglanon ug kapalakas sa mga rebel returnees, isip pagpangandam sa ilang social reintegration, ang Department of Interior and Local Government nihatag og financial assistance nga nagatidad og 2,465,000 pesos ubos sa ICLIP program ngadto sa mga 15 ka mga kani rebelde ug 51 IB headquarters nga nahimutang sa Migbanday, Claveria, Misamis Oriental. Nagtunol sa hinabang sila DILG Provincial Director, Engineer Maricia C. Naibe, Board Member and Committee Chairman on Peace and Order, Dexter Yasay, isip representante ni Governor Bambi Imano, Claveria Municipal Mayor Honorable Meraluna Abrugar ug Lieutenant Colonel Ricky Canatoy. Ubos sa Republic Act No. 710, Local Government Code of 1991, ang LGUs gimanduan sa paghatag og social welfare services nga naglakip sa mga programa ug proyekto alang sa mga kani rebelde sa pag-ila sa mga katungod ug pagpalambo sa ilang kaliad sa kinabuhi. Sa Region 13, isip suporta sa rehabilitasyon o pag-recover sa mga biktima sa Bagyong Odette, gimanduan ni TESDA Secretary Isidro La Peña si TESDA Region 13 Director Tarhata Mapandi na magtukod og 30 ka housing units sa Agusan del Sur ug Agusan del Norte. Lakip sa mga pasalig sa TESDA, mao ang paghatag og tabang sa pag-aayos sa mga kabalayan ug rehabilitasyon niini. Duha na ka model houses ang natukod sa pakigtambayayong sa LGU Habonga, PNP, AFP, Agata Mining, TESDA PTC Agusan del Norte ug Provincial Office sa Agusan del Norte. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Salamat, Jay. Ug sa atong pagbalik atong tan-awon ang atong gihimong Operation Tabang sa Bisaya Gyud BG Party List 108 sa mga probinsyang gidaot sa Bagyong Odette. Tutok lang mga ka-BG. We will be right back. Wala kayo sa tatay ko. Kinuwang libre ang pag-aaral ko sa kolehiyo. Ang tatay ko, namigay ng libreng irigasyon. Wala yun sa tatay ko. Mga tulay, kalsada at infrastruktura. Yun ang pinagawa nun. Ang tatay ko sinagot ang ospital at pagpagamot ko. Sino yung tatay ko? Yung tatay ko? Yung tatay ko, Ang tatay ko? si Tatay Digong. Si Tatay Digong? Si Tatay Digong? Si Tatay Digong? Siya ang tatay ko. Mabuhay ang malayang Pilipinas. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud. Kini inyong higalas kanginan, amigo, Aljo Bendijo. Niapil ba mo sa atong load promo last week? Ha? O karong hapon, iatod ka nato sa atong youth correspondent Arvin Naibe. Ha? Gikan sa probinsyas Bukidnon, ang mga maswerteng load winners na miapil sa atong programa last week. Kinsa-kinsa sila, Arvin? Maayong hapon Sir Aljo ug maayong hapon sa tanang tagapanood at tagapakinig ng Bisaya Gyud. Kini si Arvin Ray B. Naive, ang inyong SK Chairman, at andito po tayo ngayon sa aming administration building kung saan ating ihahatid ang mga load winners natin from last week episode. At alam nyo ba na andito sa Barangay Linabo ang isa sa mga oldest churches dito sa Malaybalay City, at ito po ang St. Michael Parish Church ng Barangay Linabo. At ito po ang ating mga lucky winners. MJ Ibale from Ubay, Bohol, Ariel San Andres, Malay Aklan, Lorraine Jane Nailga, Butuan City, Richie Balaba, Plazer, Surigao del Norte, Randy Bitonio, Ubay, Bohol, Christine Martinez, Cagayan de Oro City, Jeza Palma, Dinagat Island, Joe P. Gazado, Cagayan de Oro City, Grace De Castro, Maramag, Bukidnon, Rex Flores, Kikol, Mabolo City. Para naman manalo sa Bisaya Gyud Load Promo, mag-text lamang sa mga numbers na nasa inyong screen. O i-text ang number na ito, 017-8486-469 at 09088501364. At ito pa ang mga iba nating lucky winners from last week episode. Elvira Dumalag, Season Surigao del Norte,
Garito Panganuron, Ubay, Bohol. Asi Ravelo, Piloton, Surigao City. Marlon Bering, Bohol. Arlene Macasero, Cebu City. Planiro Pagasas, Cagayan de Oro City. Greslea Baltazar, Alcantara, Romblon. Charmaine Babanto, Cagayan de Oro. Jenly Macarandan, Cagayan de Oro. Norbert Umpok, El Salvador City. I-like, i-share ang ating Facebook page sa Bisaya Gyud, and you can also follow me on my Instagram and Facebook at Arvin Ray B. Naive. At kini ang inyong SK Chairman Arvin Ray B. Naive, ang youth correspondent ng probinsya ng Bukidnon. Back to you, Sir Aljo. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat, Arvin Naive, ang atong youth correspondent gikan sa probinsya sa Bukidnon. Congratulations sa atong maswerteng load winners. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga ka-BG, nagpadayon ang Operation Tabang ng Bisaya Gyud Party List 108 ug relief goods sa mga kaigsuonan nato sa Surigao City ug diha sa Siargao Islands. Kung unsa na barangay ang atong gihatdan og tabang, ato kining tanahon. Kapin usa ka pulan humanggi kusukuso ni Pagyong Odette. Bisan gilampornas ang mga kabalayan o mga lugar na magian. Makita sa gihapon ang paningkamot aron makabangon ang atong mga kaigsunan sa isla sa Siargao. Ang Bisaya Gyud, BG Party List 108, nagpalayon sa paglibot aron ihatod ang mga ayuda sa mga apektadong residente. Karong semana, kauban ang kabanay ni Board Member Edgar Andanar, ang atong Bisaya Gyud team. Gituyuan ang mga munisipalidad sa Pilar, San Isidro, Burgos, San Benito ug Del Carmen aron mahatagan og family food packs. Dungan niini, nagpadayon usab ang Bisaya Gyud BG Party List 108 sa pagpanghatag og arroz kaldo kauban ng Detached Places Company ngadto sa mga residente sa Siargao. Nagapod-apod usab kita og mga relief goods sa mga residente sa Barangay Canlanipa, Barangay Kagnyog sa Surigao City ug gituyuan sa atong grupo ang Barangay Tinugpahan sa munisipalidad sa Sison. Ang atong Operation Tabang magapadayon sa paghatod og abag sa atong mga kaigsunang Bisaya Gyud tungod kay kinsa pa may magtinabangay kung dili kita gyud mga Bisaya Gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa atong mga volunteers sa Detached Places Company na nakikiusa ka nato og sa mga kaigsunan natong nagatag sa ilang tabang. Mga ka-BG, nakita ninyo, magamay man o madako kung itipon, bililihon gud na ug daghan ang matabangan. Busa magkaiusa ta sa pagtinabangay o pagbangon mga Bisaya gyud. Kay kinsa pa may magtinabangay, kita gyud mga Bisaya gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Padayon gyapon ta sa atong Operation Tabang, mga ka-BG, og padayon usab ang atong pagapod-apod og Bisaya Gyud BG Party List 108 Personal Accident Insurance ngadto sa atong mga kaigsuonang mga Bisaya sa probinsya sa Bukidnon. Kung asa nato ni gihimo o kung unsaon pagkuha sa imong Bisaya Gyud BG Party List 108 Insurance ID ato kining tanawon. Sa padayon na pakigtambayayong sa Bisaya Gyud BG Party List 108 o Cocogen Insurance Company, kita nagapod-apod og accidental, death o disablement insurance ID sa atong mga Bisaya Gyud members sa munisipalidad sa Pangantukan o Kabanglasan, Bukidnon. Kita nang hatag sa 166 ka mga Bisaya Gyud members ug insurance ID sa barangay poblasyon sa munisipalidad sa Kabanglasan. Ana sa 377 ka mga Bisaya Gyud members sa munisipalidad sa Pangantukan sa probinsya gyapon sa Bukidnon ang nakadawat sa ilang ID. Padayon ang atong pag-apod-apod ug Bisaya Gyud BG Party List 108 Insurance ID sa bisan asa mang bahin sa nasod kung ikaw usa ka Bisaya. Kay kinsa pa ba ang magtinabangay kung dili kita lang mga Bisaya Gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga ka-BG, reminder lang kining atong gipanghatag nga BG Party List 108 Personal Accident Insurance
libre kini og wa ni angay bayran ha. Sa mga gusto makakuha nini, bisitahan lang ang mga chapter leader sa inyong lugar o pwede pong mag-message sa atong Bisaya Gyud Facebook page aron kamo nasad ang sunod namong hatagan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Sa atong pagbalik, makauban nato si Lester J. Castro, ang Sangguniang Kabataan Chairman sa Barangay Kalugmanan, Manolo Fortich, Bukidnon. But before that, ato sang tanawon ang mga swerteng nakadaog og Android tablet sa BG Bibugyod sa BG Bisaya Gyud. Kini atod kanato ni babaerong good boy BG Ian Huervana. Enter the air, BG Ian. Bonggang Giveaway! Bonggang Giveaways! BG Ian. Ay! Naagya po tayo sa BG Mobile, no? Naagya po tayo sa Butuan City naglibot-libot rock. So, natay winner kuno karon nga usa ka buntis. So, BG buntis girl. BG gyapon rock. Karon naglibot Burus girl. Oh, Burus girl siya, buntis or Burus girl BG. So, natay mo nakita galing nga target din na. Okay, naikan anan ring nga sikat usa at bang sa dako nga mall. Oho, dakong mall diri sa Butuan City. Og naay sa bangko, nado ko sa bangko na Petrok. Anto tawnahan gamay eh. Sige, bante. Kana, di na mao. Estacio Village kuno nga Bangkok branch. Naa, nakita diyan, buros. Totoo. To. Ay! Nah, to kana. Tipo sukoy ay, tipo sukoy. Okay, nara. Ato sa ning ka nagatagas dalan, dum na ditag sa banda. Di ituyok na lang ni. Oh, ale. Na sa ato lang sige patabo kay gaulan man gud sa Butuan City karon no. Sige lang. Wala po si kauban rok. Yeah, ato lang ning kuto lang. Okay, ano magkuha na tag Android tablet usa ka buok. Dayon dila. Damo duha. Oh, sulod di. Oh, nara to winner rok. Usa ka BG Japon. Buros buntis girl. Taga-asa na no? Duungan na day mo. So, sa man yung gusto. Gusto mo kan ray alcohol na to yung kamot eh. Oh, di ba? Hindi na melon mo. Nakalak na. Baby, ikaw na, yan lock na. Okay, napon may tubig dire. Gusto mong juice, snack, ano sa man yung gusto? Kumpleto mo dire. Oh, naitay chips dire oh. Bitaw. Tingnan yung pangalan si. Lingkod lang. Daisy ni Floria. Okay, nara mo Android tablet Daisy. Congrats! Unsa ganitong numero sa BG ngani? BG party list sa Bisaya gyud unsa nga numero? 108! Congratulations! Sige, pasalamat sa atong mga kuan nga mga ka-BG nga nagkuan karon ran sa atong Bibo gyud. Sige, do. Salamat. Daghang salamat di ay sa BG Party List o Bisaya gyud, Bibo gyud. Oo, imbitahan ang mga taga-tanan Butuan City karon nga magkuan na pod sila. Like ba sa atong BG Bisaya gyud sa page. So mo ito no. Nakadaog ko so imbitahan. Silingan ni mo. mo pananaw na mo og subaybay mo sa BG Party List. Okay, so muna to. Congratulations! Sinong BG girl, imong kami BG. Oh, ato. Interview na hello. Matuyog dito. Thank you, salamat. Salamat po guys sa pag-suporta sa BG Party List 108. Oh, congratulations. Okay. Yay! Salamat. Salamat. Bye-bye. Ay, kita ito. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back mga igala sa Bisaya Gyud. Kini inyong amigo Aljo Bendijo. Nag-focus ang ilang sanggunian sa paghatag og suporta sa alternative learning sa out-of-school youth sa ilang barangay. So karong hapuna para iambit kanato ang mga detalye sa ilang mga programa o kining mga proyekto atong makauban si Sangguniang Kabataan Barangay Kalugbanan Manolo Fortich Chairman Lester J. Castro. Maayong hapon kanimo Lester og belated happy birthday DI tuod. Mayong hapon po sir. Thank you. Daghang kayong salamat. Good health always Lester. Kining Lester, pwede nimong i-share sa amo kung
giunsa ninyo pagsuporta ang alternative learning system sa mga out-of-school youth sa inyong barangay? Okay sir, so daghan kayong salamat sir no sa kay gayunan nga makashare sa uban pod ang among pag-support sa among out-of-school youth diri sa Barangay Kalugmanan. So far sir, sa amo ang paagi sa pag-support sa out-of-school youth is ginaagi namon is siya dito mi nag-help sa atong mga ALS teachers. Kay ang atong mga ALS teachers is mga volunteers lang sila kini. Unya wala sila'y madawatan nga sweldo sa matag bulan. So ang SK is nagahin og puno ini sa whole year. So sa whole year is makadawat sila og worth 25,000 nga ALS aid ang tawag namo ana sir sa among program. So kini siya pagabahin-bahinon sa atong mga ALS teachers isip gamit nila sa pagpalit og mga materials, no, mga instructional materials nga magamit nila sa ilahang pagtudlo. Magamit po nila sir sa ilang transportation, kay dito man sa mga layo nga sityo ang ilahang pag-adtuan. So kani siya nga budget sa matag tuig mao nila ang bahin-bahinon aron nga maigo sir sa mga ALS nga program. So kana lang sir ang among ginabuhat. Maogyod na napamaagi ang inyong pagsuporta sa inyong mga kabatan-unan, Lester, no? Importante na. Pag-abot sad sa atong padayong pakigbatok sa COVID-19, giunsa pud nato pagklaro o pag-awhag ang atong mga kabatan-unan na magpabakuna na. Okay sir, so salamat sa pangutana no. So karon nga panahon ang atong COVID pandemic is dagan-dagan yun ang atong mga nahimong mga programa po niini na ang atong tanan nga mga programa sa sports sa kining uban nga mga kalingawan is nawala gyud tungod sa COVID pandemic. So ang atong mga budget ug pondo is na reverse siya or na gahinan gid ang atong COVID. So aron nga ang kabatan-unan pod is adunay pulos or adunay mahimo panahon sa COVID pandemic is ang atong mga kabatan-unan dunay mga gitawag nga youth officers. So kini sila mao ni sila gabantay or ga tan-aw sa atong mga kabataan diri sulod sa zona nga magamit gid permi og face mask. Always nato na gina pa-remind sa ato ang mga youth officers sa matag zona. And then sir, additional lang po nako kabahin po sa COVID vaccination ang atong mga youth volunteers nasakop na ang atong SK Council is nag-support ta sa vaccine, no, COVID vaccination program nga ginabuhat sa atong municipal government sulod sa ato ang barangay. So ang atong mga SK nag-assist nining katong sa mga pilapunon sa ato ang mga katawhan sa pag-arrange sa mga venue. So ang atong mga kabataan na ani ni nagpaluyo sir. So kana lang siguro sir sa COVID-19 nga updates. Pero before pa na sir atong pagsugod pa lang gid sa COVID nahimo ang kining checkpoint. So ang atong kabataan pod ni suporta og ni bantay sa maong checkpoint uban ang atong mga volunteers sa ato ang barangay. Ang Bukidnon ang usa sa dunay pinagkatsada nindot na trail sa fit para sa mga hilig og mountain climbing. Pero ang inyong sanggunian nagpaygayon og motorsport, motorsports moto trial event. Unsa sa day, Lester? Thank you sir. So ang motor trail sir is nahitabo to sa sir atong naka-alert level 3 ang ato ang Bukidnon. So kining motor trail sports is nataga na to kining kay gayunan ang mga uban nga level sa sports, no. Doon na kitay basketball, uban nga mga sports level apan katong dili mahiligon sa basketball apan mahiligon sa motor trail sports o motorsports is matagaan sila o gining kay gayunan nga ma-show up ang ilang talent sa ilahang gustong maagi. Sila ang gusto nga pamaagi nga mao ang motor trail sports, no. Labi na po diri sa among barangay nga
bukid man ni. So daghan-daghan tag mga trail areas nga pwede gamiton aron nga ang atong motor trail sports nga event is may mong magmalampuson uban ang kabataan o katawhan sa Barangay Kalugmanan. Chuy kayo na activity, Lester, no? Gana kayo mo apilaan nga event ba? Lester, pwede po minimong balitaan sa inyong mga programa o proyekto na angay atngan sa inyong barangay. Okay sir, so far sa karon is ang COVID pandemic is naapamangyod. So limited lang ang atong mga bibo-bibo, no? Limited lang ang atong mga sports nga inahimo. Gani pa man is ang basketball is nakahimo tanini pero baguhay pa lang katong pag-alert level 3 na. Apan karon is na-close na pod ang atong mga contact sports. Pero sige lang sir kay aduna kami mga activity like kining gitawag natong mandatory linggo ng kabataan, which is kini siya ginahimo gid nato siya yearly. So ang atong mga kabataan ni nakabalo na nga sa matag linggo ng kabataan aduna gi ilahang dako nga participation. So nailangkop ni sir ang mga programa sa kabataan is sa linggo kabataan na atay mga itawag nga poster making program, poster making contest, slogan contest, natay singing contest, and then napod tay dance contest sir, which is maka-drive ang atong mga kabatanunan sa inanang activity. Lahi pod tong sa atong araw, napod tay barangay charter day sir, which is ay sa kasimana nato ni siyang ginahimo, which is ang sangguniang kabataan ang isa gyud sa magpaluyo gid ni uban ang barangay council. So dinhi sa barangay charter day sir, diri gid nato gina-showcase ang mga talents pod nga mahimong makita nato ang talents o ang mga skills sa matag youth nato sulod sa atong barangay tungod kay maghimo man kita og mga programa nga sila gid mismo ang nakabalo kung unsa asa sila dapat makabutang. So daghan nga talent sir ang atong ginahimo gani pa aduna kitay atong miagi natong araw kadtong wala pa gid ang COVID, nakitay mga basketball, nakitay live kining gitawag nga Battle of the Band, no? Mga talents sir nga lahi pod sa uban katong wala natay mga singing contest, tanan sir nga mga pang stage play, magpili pod kita og kining Miss Teen Kalugmanan ana. And then daghan pa sir nga mga programa na boxing, no? Boxing tanan nga klase sa sports sir, as long as makaya sa pundo sa SK o sa barangay is among ginabuhat, which is effective man kayo sir sa feedback pod sa mga higala nato diri sa barangay Kalugmanan. Ang imo na lang mensahe Lester sa mga kabatanunan sa barangay Kalugmanan o sa kinatibuk-an sa probinsya sa Bukidnon. Salamat no sa kahigayunan nga naka-share ko diri karon. So excuse me. Ang akong message na lang sa among youth diri sa barangay Kalugmanan isip ilahang sangguniang kabataan chairman is kanunay gyud ang pagkinabanga, pagkahiusa, full force participation alang sa mga kalihukan sa barangay o kalihukan sa sangguniang kabataan kay wala kami mahimo kung wala ang ilang suporta tungod kay kami mga lideres lamang kami nga mag-lead or maghimo og mga programa, apan kung wala sila dili gyapon kini magmahimong magmalampuson. So atong gihangyo kanila no sa atong mensahe pod sa atong mga kabataan nga kung adunay mga activities nga kikinahanglan natong i-implement sa atong barangay is naa sila magpaluyo niini no sa Bukidnon pod, sa tibuok kabatanunan sa Bukidnon. Ang ato lang gid akong mensahe lang sa ila ang pagkahiusa no, pagkahiusa o ang pagkasinabtanay sa matag usa no. Isip sa amo mga leaders naot lang mi sa inyong pagsabot pod kay dili pod tanan namo nga mga activities makaya namo ditso no. Kinahanglan pod na ato ipasubay sa balaod nga kung makaya ba sa atong mga budget. So ana lang siguro naot nga masabtan nato ang atong matag usa o ginaot nga magkahiusa kita alang sa kalambuan sa mga kabatanunan diri sa Bukidnon. Daghang kay salamat sir og mayong hapon.
Nagkasalamat na Sangguniang Kabataan Barangay Kalugmanan na Manolo Fortich sa Bukidnon Chairman Lester J. Castro. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga kabiji, baybay na sad ang nakadaog og mga bonggang papremyo sa atong bonggang giveaways gikan sa atong programa matag alas 12 sa udto. Bibog yun sa Bisaya Gyud na hatod kanato sa Bisaya Gyud BG Party List 108. Kinsa maning mga bonggang winner sa Android tablet. BG iyan, enter the air! Bibog yun sa Bisaya Gyud! Bibog yun sa Bisaya Gyud! Congratulations sa itong BG Bongga Giveaway winners sa itong mga nakadaog sa Android tablet gikan pa sa January 24, 2022 hangtod January 28, 2022. Ana itong mananaw. Congrats sa mga nakadaog sa Android tablet. Si Maria Cristina Ingyon, taga Cebu City. Richard Tion, Manolo Fortich, Bukidnon. Giancarlo Cabunggal, sa Katuna, Bohol. Sarah Jane Balansag, taga Butuan City. Jupi Digamo, taga Pangantukan, Bukidnon. Arnie Malon, Binabag, Bugo City, Cebu. Lizer Durante, taga Cagayan de Oro. Jenna Lopez, taga Agusan del Norte. Kim Lopez, taga Agusan del Norte. Aidalyn Padles, taga Mati, Davao Oriental. Congrats niya po ang Mary Regine Panes na taga Sipalay, Negros Occidental. John Reverenius, taga Pangantukan, Bukidnon. Jovelyn Reyes, taga Butuan City. Tio D. Arucha, Tagum City. Frechi Zabriones, taga Pangantukan, Bukidnon. And Annalie Grace Donoso, taga Del Carmen, Siargao. Congrats! From BG, Gibugyo sa Bisaya Gyud Bongga Giveaway winners from January 24 to 28. Kini lamang yung BG. Mama Henry Good Boy, BG Ian Verbana. Congrats! Bibog yun sa Bisaya Gyud! Bibog yun sa Bisaya Gyud! Salamat BG Ian og sa mga nakadaog og Android tablets. Congratulations! Congratulations! Bibog yun sa Bisaya Gyud! Bibog yun sa Bisaya Gyud! Og sa mga gustong buhatag og tabang sa atong mga kaigsuunang na biktima ng Bagyong Odette, ang Bisaya Gyud gadawat og cash o kining in-kind na donasyon aron na mahimong tulay sa mga kaigsuunan natong Bisaya nga nanginahanglan karon. For cash donation, pwede ninyong isend sa GCash number 0935-555-8015 para po sa mga gusto maghatag og sanina, tubig, pagkaon o hygiene kits. Pwede ninyong ihatod ang inyong mga hinabang sa mga sumusunod na drop-off centers. BG Office sa Manila, DBP Road, Manuyo 2, Las Piñas. Cagayan de Oro City, Villa Ernesto Subdivision Phase 1 sa Gusa, Cagayan de Oro City. Safer River Life Saver Foundation, Liceo de Cagayan University, Carmen, Cagayan de Oro City. Philippine Institute of Civil Engineers, Bulwa, Cagayan de Oro. Nakikalayon usab sa Bisaya Gyud ang Beauty Beyond Borders ni Dr. Ivy Teo sa Ivy Clinic. Garawat po sila og in-kind donation sa second floor, Burgos Park Building, Forbes Town Road, BGC, Taguig, Makati. Pwede pong tawagan si Miss Ami sa numerong 0998-290-0483. Sa panahon sa kalisod, labaw na sa nasinating katalagban. Kinsa pa may magtinabangay, magkayusa, mga Bisaya Gyud o mga higala. Salamat sa inyong pagkuban kanamo sa atong bagong edisyon sa Bisaya Gyud. Din hinatapos ang inyong programang kanunay andam mutabang sa atong mga kaigsuunang Bisaya. Magkita na sad sa sunod Sabado. Diri lang sa Bisaya Gyud na inyong madunggan sa DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao, DXMB 648 RMN Malaybalay o makitaan po sa social media platforms sa RMN Facebook o Bisaya Gyud Facebook page at Bisaya Gyud PH ug ang Bisaya Gyud Surigao del Norte Instagram Bisaya Gyud. Subscribe, share and comment na sa among YouTube channel Bisaya Gyud ug gaalag sa mga pangutana i-contact ang Bisaya Gyud sa among hotline number 0908-850-1364, Smart 0917-848-6469 para sa Globe.
Ako inyong igsoon og higalang Bisayas kanginan Aljo Bendio amping perme. Magampo og magkita-kita tag usab mga bay diri lang sa Bisaya Gyud. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya Gyud!